Tagan ga. Pataas kinabuhi ba? Grabe fog mga gaw. Mura tag naa sa Tagaytay Dakit. Yo, good morning mga ga. Another day, another life, another blessing sa tuntanan. Karon ang ikalimang adlaw sa tuang running challenge no. So bugno kay diri sa moron mga gaw. Nagpagpag. Oh, basin makapangutana mo ba no? Nga, unsa kay makuha na niya sige kang daga no? Naba kasi makuha na. Actually, natay makuha if mudagan ta mga ga. Based sa mga researcher, ingon sila nga every 1 hour nga mudagan ka, muad na siya og 7 hours sa imong lifespan. So, lagi tay makuha unya. Usa sa benefit nga atong makuha sa pagdagan mga ga kay ma-lower atong risk sa heart attack. Nindot kayo siya if mudagan ta. No, lagi tay makuha ni sa ato ang physical health. Maong bangon na ga, bangon na kay managan ta ha. Let's go. Tugnakuha mga gay. Tagan ya ta. Kay mga fighter mga born fighter beta. Ada anong warrior. Uy tugno sa warrior. Tagan taga. Sagkaga, aginod lang. Nini lang. Malampos na nato tanan. Sagkaon sa kinabuhi. After 30 minutes of running mga ga. Layo na tag naabot no. Waso kay ba pila na kilometro dire. Pero sige lang, padayon lang ta. Antol maabot ang mga usa ka oras kapin nga dinaga no. Padayon ta mga ga. Let's go. Ako nakitaan mga ga ba. Unsa ka na no? Nasangit sa kuryente. Langgam kahoy. Kita na ninyo na. Break. Dul, untag. After almost 1 hour og dinagan mga ga. Doon lang ko sa balay. Rayon ta. Let's go. Bangon na ga. Siya higda diha na. Mubo gina yung ginabuhi. Dagan ta. Dagan ga. Pataas ginabuhi ba? After 1 hour and 30 minutes ng dinagan mga ga. Ano ulit na ta. Kung ganahan mo mutaas yung ginabuhi mga ga. Kibaw na ka, no? Dagan ta. Ikalimang adlaw sa ato ang running challenge mga ga. Dana. 95 days to go na lang. Hangtod sa sunod ngayon mga ga. Kita-kita tayo yung balik. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, Anoy out. See you!